Gilinyahan sa mga tao ang tag 20 pesos matag kilo sa bugas sa Sapang Dalaga, Misamis Occidental. Human gilusad ang asenso baratong bugas para sa Misamis nun kun BBM. Kini ang ikasyam Kadiwa Center nga gilusad sa probinsya. Sunod ang yablihan sa provincial government ang ikanapulo nga Kadiwa Center sa munisipalidad sa Baliangaw. Mapahimusta na sab sa mga residente ang asenso BBM Rice. Nablihan ang Kadiwa Center pinagi ni Governor Henry Waminal ubo sa Asenso Rice Farmers Full Assistance Program. Kabahin kini sa pasalig ni Waminal aron masuportahan ang kampanya sa gobyerno alang sa food security o price affordability subay sa national agenda ni President Ferdinand Marcos Jr. Ang Kadiwa Center naghatag og ubos nga presyo sa bugas aron matabangan ang mga pamilya nga makasugakod sa pagsaka sa presyo sa mga batakang palaliton. Gipasalig sa provincial ug mga local government units nga masigurong maabot sa programa bisan ang lagyong mga komunidad. Gikatakda sab nga ilusa sa Setyembre 27 ning tuiga ang Kadiwa Center sa nahabiling 7 ka mga LGUs sa probinsya nga mao ang munisipalidad sa Sinakaban, Panaon, Plaridel, Calamba, Bonifacio, Don Victoriano, Concepcion. Buot sa gobyerno nga masiguro nga matag syudad ug munisipalidad sa Misamis Occidental makabenepisyo gikan sa Asenso BBM Rice Program. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.